Mga Salmo 22. Diyos ko, nganong gibiyaan mo man ako? Nagpakitabang ako kanimo, apan hangtod karon wala mo ako tabangi. O Diyos ko, adlaw o gabii, gisangkit ko ikaw, apan wala mo ako tubaga. Busa wala ako malinawon. Apan balaan ka o gidayeg sa Israel. Ang among mga katigulangan nagsalig kanimo o giluwas mo sila. Misangpit sila kanimo o giluwas mo sila. Misalig sila kanimo o wala mo sila kawanga. Apan sama na lamang ako sa ulod o dili na tawo. Giamiran ako o gisalikway sa tanan. Gibugal-bugalan ako sa tanan. Nakakita kanako, gidiwalwalan ako nila sa ilang dila o nagpanglingo sila. Miingon sila, misalig ka man kaha sa Ginoo, nganong wala ka man niya luwasa? Kung gikahimot-an ka pa sa Ginoo, nganong wala ka man niya tabangi? Apan ikaw ang nagpahimugso kanako og sukad pa sa akong pagkabata, gibantayan mo na ako. Sukad sa akong pagkatawo, gisalig na ako kanimo. Sukad ako mahimugso, ikaw na ang akong Dios. Ayaw ako biyai, kay duol na ang kasamo, ug walay laing makatabang kanako. Gilibutan ako sa akong mga kaaway, nga daw mapintas nga mga turong baka sa basan. Ginganga nila ang ilang baba daw mga leon nga nangulob, ug buot mo kunis-kunis kanako. Sama ako sa tubig nga giyabo sa yuta, ang akong kabukugan daw nga tangtang. O ang akong kasing-kasing daw kandila nga natunaw. Nag-ugana ang akong tutunlan sama sa yuta, o ang akong dila mitapot sa akong alingagngag. O gibiyaan mo ako nga nagbuyod na sa yuta nga daw patay. Gilibutan ako sa mga tawong daotan nga daw mga iro nga mihasmag kanako. O gikunis-kunis nila ang akong mga kamot o tiil. Nakita na ang akong kabukugan, gitutukan ako sa akong mga kaaway. Gibahin-bahin nila ang akong bisti o nagripa sila alang sa akong kupo. O Ginoo, ayaw in taon ako biyai, tabangi dayon ako, o manluluwas ko. Ilikay ako sa espada o nianang mga iro. Luwasa ako, gikan sa baba sa leon. Wala ako'y mahimo, batok nianang mapintas nga mga turong baka. Sultihan ko ang akong katawhan sa imong nahimo. Daygon ko ikaw diha sa ilang panagtigon. Dayga siya, kamong mga may kahadlok sa Ginoo. Pasidunggi siya nga kaliwat ni Jacob. Simbaha siya katawhan sa Israel. Wala niya pasagdi nga mag-antos ang mga dinawdaog. Wala niya sila biyai o gitubag niya ang ilang pagpakitabang. Diha sa tigom sa tanan, daygon ko ikaw tungod sa imong gibuhat. Atubangan sa tanan mong alagad, ihalad ko ang mga halad ng akong bisaad. Makakaon ang mga kabus kutol sa ilang gusto, o ang moduol sa Ginoo magdayeg kaniya. Mabulahan unta kamo hangtod sa kahangturan. Ang tanang katawhan sa kalibutan, mahinumdum o modangop sa Ginoo. Simbahon siya sa tanang kaliwatan o kanasuran, kay ang Ginoo mao ang hari,
og siya'y nagmando sa tanang kanasuran. Muyukbo kaniya ang tanang mapahitas-on, sa atubangan niya muhapa ang katawhan, nga dili mohangtod sa kahangturan. Mag-alagad kaniya ang umaabot nga mga kaliwatan, o suginlan sila sa mga tao nga ang Ginoo maoy nagluwas sa iyang katawhan.